Ang gabi naman sir. Di, Usa gani atong ipamati gani? di sa tapit. Diya sa may murag pangyuran dapit Oo. or pangyuran, batang ana. Batang. Oh. Kasi paminan mo na. Wag man, wag may dagong so. Kung may dagom. Nabikil mo ko din. Oo. Mungkin si pilot, hindi ako mawala. Wala gyud matanggal. O ba? Agi na ako ganang Cairo. Ang Cairo niya. Wala yapon. Asa mga Cairo Torel? Davao. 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 Kay yung sa advanced chiropractic sa Kana ini ko na ni ha, kanang brana dugay kag lingkod ano. Yang ini tindog, Kipri. sakit siya. Dungo. Ano lima? Ano mandugay lang yung tindo. Kanang murag permanente Lingkod, na kain oo. niya. Sakit. Tulog. Wala lima. Wala matulog ani negliso na to, mo liso magyuta. Dati. Kanang yung drain mo sa mga paminan mo, mapilak adlaw na yung paminan mo. Di ka sa mga ginagmay pala. Bukas sumana. Dokas manam. Paminan mo murag itaas. Yung gayo ko. Nagyot. Mapil yun. Gusto mo yun siya. Gawas anin dre, unsa pa ilain mo ipamati? Kanang mga usay-usahay. Hindi kanya abaga. Abaga, murag sanay, sangit-sangit gamay. Siya mo ko dito. Dugay ra? Dugay na mga tulong at pero. Tulong at sa pag yun, wala na lain. Maura yun ang pinakakuan mo. Gani ka mo, maayaw mo ni. Unsa mo na? Mo ni pagka-discuss. Hindi ko sa bukog. Simil mo sila, simil. Ano siya oh. Naligwat siya ulit. Hindi mo siya normal. Sige. So, asa gani mo address ya, sir? Sa kwan. Power. Power. Ayan, so, ayan, shout out sa taga Power Digo City. No, Power 3 de Mayo, no? Si Mayo. Shout out sa taga Power 3 de Mayo Digo City. Nasa sa Andre ato tabangan. Nanada siya ito ang alain, pero wala pa din maayo. Kapag yung mauli siya, atong paningkamutan nga maayo nga pinainubanan sa pagkampo sa Ginoo kay di man matabag gitara. Di mahimo no. Shout out po sa ko ang mga subscribers sa ko ang channel sa tanang nga nagsuporta sa ko, nagapalo. Maraming salamat sa inyo ha. Thank you so much of course sa ko ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention na United States, Indonesia, Singapore, Vietnam, Malaysia, of course, ang India. Thank you so much. At siyempre, ang Pilipinas, number 1, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa kuha. Ayan, so, katong bago lang nag-open sa YouTube, bago lang nakakita, subscribe na mo, ganahan mo mag-subscribe para updated mo sa kung ginahilot niya. So, basig na mo yung mga pangutana, kabahin sa mga ginapamati sa itong kalawasan, pwede mo comment, no? Basig makatabang ta, labi na inyo ang ginapamati na hangtod karon inyo gyapon ginadala-dala. Ayan. So, of course, ganahan mo makig-friend na sa Facebook, Eric Hilot ang traditional o ang Eric Hilot ang Facebook. Ayan. So, maghilot na ta guys. So, tanatan-aw lang ta diha. Shout out sa taga Power 3 de Mayo, Digo City. Ayan. Okay, kulot ka sir. Asa tayong t-shirt? Manin no? Kulot. Okay na ka na?
siya, kabantay ka. Lusoy na siya sir. Ano yung lusaya ka no? Ibig mo na patingin siya. Pag hindi siya sa tandog budak-budak ni siya, mo ni nung nagtuon, naman kung matasahay ko tas usahay ha. Mo ni siya singot uga ha.
bata tao.